Sa makausama yung udto sa inyong tanan dinha mga kaigsunan, mga kaigalaan sa Davao City Jail o labi na gyud sa inyo nga nagbisita. Welcome sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug magsugod kita sa bag-ong serye niini nga udto ug atong pagatituluhan ni kini nga serye og wholeness. Kana bang naayo ta wholeness, healing, wholeness. Dili ko punting sa physical nga healing, kundi sa spiritual nga pagkaayo nato, spiritual wholeness. So that is our topic sa nini nga serye o ginatunta nga sa atong pagtuon ini nga mga kamaturan na nungod sa atong pagkaayo o sa atong spiritual wholeness sa tubangan sa Dios, maka dasig ni nato nga makaila kita kung kinsa kita sa atong pagkaanak sa Dios ug unsa ang pagtan-aw sa Ginoo kanato nga ang mga paglingla sa yawa dili makadani kanato kay ang iyang himuon gyud sa ato nga naa ang pagdaya sa tua. So nini nga udto atong pag-aumpisahan ang atong pagtuon nini nga serye sa topiko nga discovering our true identity. Pagdiskubre sa atong tinuuray nga pagkabinuhat. Pagkadiskubre sa atong pagkatinuuray nga pagkabinuhat or identity. Kini nga theme about true identity ang naka-address gyud o makatandog gyud sa atong mga kasing-kasing kalag espiritu kay kinahanglan gyud kita og wholeness sa atong sulod sa atong pagkatao. O siguro kining identity pagkatao or sa atong kabalo naman kita kung unsa nang identity, kung unsa atong buting nun ana nga kung kinsa kita nga pagkatao sa tubangan sa Dios, tubangan sa mga tao, sa atong pag-ila sa atong kagalingon, mo na itong identity. So basahon ko ang atong halimbawa nining udto sa persona ni Gideon sa Judges sa Daang Testamento, Judges kapitulo 6 o 6, bersikulo 11 hangtod sa 16. Judges 6:11 hangtod sa 16. Unya, miabot ang anghel sa Ginoo didto sa Ofra. Milingkod siya ilalom sa punuan sa kahoyng Tiberento o tugas nga iya ni Joas nga kaliwat ni Abiser. Niadtong higayuna, si Gideon nga anak ni Joas naggiuk og trigo didto sa puganan sa ubas aron dili makita sa mga Midyanhon ang trigo. Nagpakita kang Gideon ang anghel sa Ginoo umingon, maisog ug kusgan nga tao, ang Ginoo nagauban kanimo. Mitubag si Gideon, apan ko ng Ginoo kauban pa namo nganong ingon man niini ang among kahimtang, nganong wala man siya maghimo og mga milagro sama sa iyang gihimo kaniadto sa dihang gipagawas niya gikan sa Ehipto ang among mga katigulangan, sumala sa gisugilon nila kanamo. Gipasagda na kami sa Ginoo ug gitugyan sa mga Midyanhon. Mingon ang Ginoo kaniya, lakaw og gamitang imong kusog sa pagluwas sa Israel gikan sa mga Midyanhon. Ako mismo ang nagpadala kanimo. Mitubag si Gideon, apan unsaon kuman pagluwas ang Israel, kay ang among pamilya mauman ang pinakahuyang sa tribo ni Manase, ug ako pagayod ang pinakaubos sa among pamilya. Mingon ang Ginoo, magauban ako kanimo ug pildihon mo ang mga Midyanhon nga daw sa nagpatay ka lang ug usa ka tawo. Kung may bal-an nato kining tibok nga istorya ni Gideon, ang nagdumala gyud sa kay Gideon ini mao ang kahadlok. Mao gyud na ang pinakataas o pinakadako nga problema sa kasing-kasing ni Gideon. Naggiok siya, nakita ang anghel. Ang anghel nagingod siya nga maisog o kusgan nga nga tao, pero pagkabati ni Gideon wa gyud siya motuo sa iyang galingon nga ingunana siya, maisog siya o kusgan, kaya nagtago gani siya. Ang iyang pagtuong nagiabandonar ni sila sa Ginoo,
wa sila mutuo nga gamiton siya sa Ginoo nga maoy himuon nga usa sa mga judges nga muluwas sa mga Israelinhon gikan sa mga Midianhon. So ini nga istorya makikita nato nga ang identity ni Gideon o ang iyang pagkatao, ang pag-ilan niya kung kinsa siya, sa iyang pagtanaw siyang kagalingon. Kaingon niya, di ko mutuo sa iyong giingon. Ingon pa niya sa anghel, tungod kay ako ang pinaka mahuyang sa tribo ni Manase. O mag-ingon siya sa kulingon nga wa ko'y background kay pinakahuyang ang akong gigikanan, naa siya gitan-aw sa iyang kagalingon, sa iyang pamilya nga nakaapekto sa iyang pagtan-aw sa iyang kagalingon nga di siya makaingon nga siya maisog o kusgan sama sa pagtan-aw sa Ginoo kaniya. So ang atong makita dinhi nga ang nakita sa Ginoo sa kay Gideon kay kining anghel sa Dios dinhi mao ni ang giingon nga theophany, mga temporaryo nga pagpakita ni Ginoong Jesucristo sa daan nga testamento, kining mga mabasa nato sa daan nga testamento nga the angel of God. Gituuhan na sa mga theologians nga kuana theophany. Theo, God. Phany, phantom. So Theo, Dios. Theo na sa Griego or sa Hebrew. Theo means theology, study of God, no? Theo. And then ang phany mo ng phantom appearance, mo temporaryo nga pag-appear sa Ginoo, pagpakita sa Ginoo ni Ginoong Kristo sa Old Testament. So Ginoo ginapakita ni Gideon dinhi. Nag-ingon sa iya nga maisog ka. Pero ang iyang pagtanaw sa iyang gulingon di ko isog. So dapat mauna ang iyang tuhuan, ang pagtanaw sa Ginoo sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkatao. Mauni atong i-discover sa atong gugulingon kung unsa ang pagtanaw sa Ginoo kanato. Maunay pundasyon sa atong identity. Kay siya man ang magkukulon nato, he is the pattern. Kung siya ang naghulma kanato para sa magkukulon, ang atong disenyo depende gyud na sa iyang panguna-una. Kay siya man ang naghulma kanato. Ang halimbawa nini pareha sa istorya nga may usa ka maayo gyud kaayo nga tigkulit sculptor nga si Michelangelo. Si Michelangelo Latino ni siya nga manugkulit, manugdibuho, manugpainting, no. Ang iyang mga painting sikat kaayo gani na gitawag nga Sistine Chapel na sa Roma o sa diin ba na sa Italy na ay Sistine Chapel, kapilya na nga iyang gidibuho, iyang gidrawing ang dito sa Kisami. Ang nindot kay mga dibuhan karon daghang turista mo tan-aw. O magkukulit po siya, mukulit siya og mga hulagway. Ang isa na iyang gikulit si David. Pero ang istorya ini pagkulit niya kay David, ni Haring David, na ay usa ka marble ba? Kanang marble na bato. Na nanay buho kay gisugdan di ni og kulit na sa usa ka artist. Pero magkukulit. Pero wala natapos. Unya, gisugo siya nga iyaning kuliton ang imahe ni David. Pagkakita niya, siya manipulos nga bato. Kaya naibuho, sao man niya nga mahulma si David. So, ayong pagtanaw nini nga marble, ini nga bato, para hinungdan. Pero, tungod kay gisugo man siya, iyang gisugdan og kulit hangtod nga naukit niya usa ka maestra obra ng masterpiece niya. Usa ka 17 ka pinga statue nga marble ni David nga usa sa mga pinakanindot niya nga gikulit. Unya ang lesson nato makuha dinhi is ang bato to nga pareha sa din gikulit si David, ilabay na unta to. Pero you are too expensive nito ba? Mahal kita sa Ginoo, di kita lang alang-alang, no?
gigugma kita sa Ginoo, may pulos ang pagbunang nato ning kalibutana. Di lang kita gidispatsar sa Ginoo, gitagaan kinabuhi. Bisan pag unsa ang background nato, bililhon kita sa tubangan sa Ginoo. Sama ang Ginoo sa magkukulit nga si Michael Angelo nga makakulit og nindot nga kinabuhi sa imong kinabuhi ug kanako. Kay bililhon kita sa tubangan sa Ginoo. So dunay usa ka author nga nagsulat na hinungod sa statue ni David, ang iyang gititulo sa iyang libro, Michelangelo's David, The Search for Identity. Tungod kay ang background to ni sa statue ni David, di makita sa mga tao na may pulos ni nga bato, pero sa mata ni Michelangelo didto di ay maukit niya ang nindot nga statue, 17 feet, no? 17 piece nga ulagway ni David. Sa ato, no, kung tanaw na nato yung atong kaugalingon, labi na gyud sa inyo din ha, nga nakamo sa sulod, naagyo ng temptasyon nga wala suro kay pulos ning kalibutan. Naagyo ng pagtimtal sa yawa nga wala siguro maayo nga pabuto nako sa nanghitabo sa akong kinabuhi. O di na ka maka-apresyar sa imong kinabuhi nga doon na pay nindot o matahom nga plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nawad-an na kag paglaom nga makaangkon ikaw og eksakto nga paghangop kung kinsa ikaw nga pagkatao nga magtan-aw ikaw nga dili ka nubo sa uban, dili po kataas sa uban, kung gihimo ikaw nga unique ba nga gituga ikaw ning kalibutan ug naa kay pagtan-aw, pagtamod nga napaka-importansya na nabuhi pa kaning kalibutan. Kay kanang pagtan-aw nato sa atong kagalingon, kung di nato na matan-aw gikan sa Dios, maghatag ka na og murabag spiritual nang murabag mutulisok ba sa ato tanlang, ingon ba? Murabag mubati ikaw nga inferior, tulisukon ka. Kaya mga word nga tulisok, law man na Cebuano, tulisukon ka, murabag imbis nga magpasalamat ka na ang imong pagmahay, na ang imong pagkawala na kay pananaw sa unahan nga naay maayo sa imong kinabuhi. Labi na gyud kung gi-reject ka sa mga tao nga higugma kanimo, makabati ka mga istorya sa mga tao nga awa na gyud na sa inungdan din na siya magbago, nana na gyud siya, di na pwede. Mampamputi na lang ang uwak, pero kana siya nana lang gyud na siya. Way nahot, wa nay pulos kalibutan. May pa na mawa na siya sa kalibutan. So mao na usahay ang gamiton sa yawa nga ang atong pagtan-aw sa atong kagalingon, di kita makakita sa atong true identity. Diin man nagsugod kining atong kalibog, confusion, nga nagdibog kita, nga naman di kita kakita sa atong pagkatao nga tinuray. Atong balikan sa Genesis, kay dito sa paghulma sa Ginoo kay Adan, kay Eva, labi na kay Adan, giingon niya sa Genesis 1:26, unya mingon ang Dios, magbuhat kita og tawo nga sama kanato. Gamhan nila ang tanang matang sa mga mananap, ang nagapuyo sa tubig, ang nagalupad, ang nagalakaw, ug ang nagakamang. So giginawaan sa Ginoo ang gihulman niya nga lapo ug nahimong tao, ug kini nga tao gihimo niya sa iyang hulagway, created in the image of God. So unsa man ang buting nun? Unang pagsabot na to ana, mao ni nga ang Ginoo naghulma sa tao dili pareha sa paghulma niya or pag-create niya, pagbugna niya sa mga mananap, kay pangingon niya sa mga mananap iya naman gisulti na naay mananap, naay elipante, naay leon, naay tigre. Pero sa pagkatao, gagahin gyud sa panahon, umol siya og lapok, iyang ginawaan ang ilong, nabuhi ang tao,
Kaya ang tao, gi-create niya, special. Ikaw ug ako, gi-create kita. Gibugna kita sa Ginoo. Special. Gagahin gyud siya panahon. Gi-create kita nga in the image of God, sa hulagway sa Dios. Dili kay physical ni nga hulagway, kundi may plano o disenyo nga maka naatay relasyon sa Ginoo nga posible ang tao nga mapakisandurot sa Dios. Kay gihimo kita sa iyang imahin nga maka-communicate, mapakigsulti ang tao ng Dios. Kitang tao natay pangunahuna, natay balatyagon, ug napud tay kabubuton. Yun anak po ng Diyos bilang isa ka persona. God has a will, intellect, and emotion. So, maka-communicate kita sa Ginoo because you are a human being, not a human spirit. Pero, bukod ana, naapay giingon sa Ginoo nga naatay otoridad, dominion, manay otoridad. Maunay nakahatag og significance sa tao. Kay ang tao gipiyalan sa Dios nga maoy mo dumala sa kalibutan. Di ba? Mao ni giingon niya kay Adan, pag dumalahan mo ang tibuok ng kalibutan. So, kung ingon na nakahatag ka na tog significance baka na bang na galamiton kita na kitay tuyo na tay parte nga makaingon kita nga mao ni akong bahin dining kalibutan na tungod kay gisangunan kita sa Dios. Ang tao gisangunan sa Dios nga may mo dumala sa kalibutan. Pero kabalo kita nga sa Genesis Kapitulo 3, nagpakasala si Adan ug si Eva. Kay gitintal siya sa Yawa. Ang Yawa nagmalampuson nga linglahon si Adan ug si Eva nga mikaon sila sa gidumili nga pagkaon o bunga. Mao to nahulog sila sa pagkasala o gitabog sila sa linaw gitabog sila dili sa linaw sa impyerno kundi gitabog sila pagawas sa paraiso. So didto nabugto ang relasyon sa tao sa Dios. Didto nabugto ang pagtuman sa plano sa Ginoo nga unta mapadayon ang pagkinabuhi nga nindot sa paraiso, napalaya sila sa paraiso. So ang tinugdan sa atong crisis, sa atong pagkatao, sa atong pag-ila kung kinsa kita, diha sa atong pagkapahimulag sa Dios tungod sa atong pagkasala. Maunay naka-confuse nato karon. Ang nakapalibog nato, mauna nga ang kasalanan mo'y nagahari sa atong kasing-kasing, di ba? Kaya nga naman, di nato makontrolar nga naa kitay mga kailibgon sa atong kinabuhi nga mudani ka nato sa paghimog mga dili maayo. Tungod kay bunga ka na sa corruption sa ato kasing-kasing nga resulta sa papakasala nga na sunod nato sa una natong mga ginikanan. So ang kasalanan mao gyud na nakaguba sa ato kasing-kasing. Mura ba og kung mutanaw ka og salamin nga nabuak na, kung tanawon nimo yung itsura, di na eksakto, distorted na tungod kay nanay mga liki-liki sa samin. So mauna ni hitabo sa imong kinabuhi sa akong kinabuhi tungod sa napanunod nato nga kasalanan gikan sa una natong ginikanan. Sanglit misulod, sanglit si Adan nakasala ug ang kamatayon miabot, ang tanan mamatay tungod kay ang tanan makasasala. Roma 5 versikulo 12. Pero naay maka-encourage nato, makadasig nato kay ang manugsulat sa Salmo 139 versikulo 13 hangtod sa 18. Nagpatsidaan nga bisan og kita nga mga tao nabun-at nga may dagta sa kasalanan, may problema sa kasalanan ng kalibutan na. Pero nagyo disenyo sa Ginoo kanato nga nindot
Kay mao ni ang giingon sa Salmo 139, 13 hangtod sa 18, basahon ko. Nakaila ka kanako kay ikaw ang naghimo kanako. Ikaw ang nagaumol kanako didto sa taguangkan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay katingalahan gayud ang pagkahimo mo kanako. Katingalahan ang imong mga buhat ug nasayod gayud ako niini. Nakita mo ang akong mga bukog sa dihang gihimo ako sa tago, sulod sa taguangkan sa akong inahan. Nakita mo na ako sa wala pa ako mapurma. Ang gitagal nga mga adlaw sa akong kinabuhi nahisulat na sa imong libro, bisan wala pa kini magsugod. O Dios, dili ko matugkad ang imong una-una. Labihan kini kadaghan. Kung ihapon ko kini, daghan pa kini kay sa balas. Sa akong pagmata ang akong una-una anaa gihapon kanimo. Diba nindot kayo nga gingon sa Ginoo kanila nga giumol kita, gipurma kita sa Ginoo. Diba nindot kayo ni nga naagitay disenyo. Subuting nun nga maski may kasalanan nga mikulyanap din kalibutan pero dili ka sayop. You are not a mistake. I am not a mistake. Dili kita sayop. Dili kita aksidente. May mga ginikanan mingon nga gaplano mami nga family planning mam tami pero aksidente gyud na bunang ning bata mo nang dugangan mo mga bata. Dili na aksidente kay gibuot gyud sa Ginoo nga matawo ka na nga bata. Kay daghan mga tawo karon gustong manganak pero di sila manganak. Kay ang Ginoo gyud nagbuot nga mabun-ang kaning kalibutan. Dili ka mistake, dili ka sayop. Sayop ang kasalanan nga atong ginahimo pero ang atong pagkatao dili sayop. Dapat ato nang ma-determinar ang pagkadiferensya. Nagahimo kitag sayop pero kitang tao mismo may disenyo ang Ginoo kanato nga dili kita mo bati nga kita mura bagusgahan nga sayop mo na gingon sa English pa nga I fail but I'm not a failure. I commit mistake but I'm not a mistake. Makahimo kitag sayop pero sa tubangan sa Ginoo dili kita sayop. Mahina kita tungod sa dagta sa kasalanan. So tungod tungod manggod na kay nakakita kitag daghang negatibo sa atong kinabuhi. Daghan kitang mga kapalpakan sa atong kinabuhi, mingon kita nga ingunaan niya na gid ko siguro. Wanay laing mahimo, wana koy ugma tungod kay daghan kog sayop nga nahimo gani na mo na ning resulta sa akong mga kasaypanan. So naatay mga pag-struggle sa mga sayop nga natabo sa atong kinabuhi at unya kining atong brokenness mura ning sa akong nagingon murag tan-aw sa usa ka samin nga buak nga diki mo ni naka guba sa atong pagtan-aw sa atong identity. Okay? Mo na nakatulisok sa atong tanlag. Nubo kayong pagtanaw na to sa itong kagalingon tungod kay usahin mura ganing di nataganahan mo tanaw sa itong kagalingon. No? Di nataka-accept sa itong kagalingon, di natakadawat nga ingon anita. Mura bag wala na sa akong nagingon, wala na tayo paglaom. So di nato niya paubayaan nga pangunahuna kay sa mata sa Ginoo we are fearfully and wonderfully made. Mo ingon sa Salmo 139 bersikulo 17. So diin mo kita makapanamin sa atong self-image kana bang diin kita kapanamin. Kasagaran nato makapanamin kita kung kinsa kita sa atong relasyon sa isig kaingon. Kung makabati nga kita sa uban nga watay nahot, nubo ta kayo, say mamati ta sa ila. Sila atong gipamatian. Mo na napiktuhan kita. O kung atong ikumparar atong ugalingon sa uban. So, dapat ibahon nato, lainon nato ang pagtan-aw sa atong ugalingon. Managingon nga di nato na mabag-o ang tabo sa kagahapon, pero pwedeng bag-uhon nato ang pagtan-aw sa kagahapon.
Di na nato mautro ang nahitabo. Pero pwedeng uturhon nato ang pagtanaw nato sa nahitabo sa una. Kanang gikan sa atong mga ginikanan, no? So ay basin man kung may mga naa sa inyo nga di ka pirmi kang gi abusahan ka sa imong ginikanan, no? Imong amahan usahay wa ka batyag, wa ka bati nga gihigugma ka, pirmi lang kang bunalan, pirmi lang ka makabati nga wa kay tarong na himo sa imong kinabuhi, puro na lang sayo ilang nakita. Pero ang mga tarong mga imong gihimo wa nila makita. Mo nang gatanong ka og bitterness kana bang mao na imong gihambin sa gamay ka pa. O giabusahan ka sa ubang mga tao nga mao na nga nagtubo ang pagdumot sa imong kasing-kasing niya, or no, ang imong pagtanaw sa imong galingon nga wa na kay nahot, di nato na pamatian, no? Usahay taas ra pud ang atong pagtanaw sa atong galingon tungod kay gusto nato nga pareha kita sa uban. Kandong kita nga natay daghang kwarta, natay kabutangan, natay gwapo nga balay, gwapo nga sakyanan. Kay ngano mao manay respetuhon ka lang sa tao kung naa ka na. Mo na atong gi apas atong ginabuhi mo gani nga murag na obsessed na kita murag mao na nay nakadumala sa atong kasing-kasing mo na antud nga makahimo na nung tagdi maayo para lang gyud maangkon nato ng mga butang. Kay abi nato mao na makahatag og katagbawan o kalipay sa atong ginabuhi, pero sa atong naamguhan di ay ingon pa sa ka manugsulat, ang kaulaw resulta sa lawom nga pagbati sa self-inferiority. So kung mubo yun imo pagtanaw sa imong galingon, ang kaulaw embarrassment, mao na nagapasidaan nga something wrong gyud sa ato. Kay ngano di nato mo kumpara nato galingon sa uban. Sa ikaduhang Korinto 10:12, mao ni ang payo or advice ni Pablo. Dili kami mangahas nga itandi oy pakasama ang among kaugalingon sa uban, diha nga labihan ang pagdayeg sa ilang kaugalingon. Mga wala sila'y buot kay na nag-indigay sila o na nagtandiay sa ilang kaugalingon nga kaayo. Wala sila'y buot. Walay wa gyud mahimo kini magtandi-tandi, no? Kay ngano man naagyoy ang square kung itandi mo sa circle di gyud pwede. Mga circle na to triangle di gyud pwede kay lain na pagdisenyo sa Ginoo. Ngano matandi man ko sa uban nga wa na may laing parehan ako. Wa man tagi himo sa factory. Gihimo kita sa Ginoo nga unique, no? Matag usa ka nato gihimo nga lain gyud way wala lain 7 ka bilyones ng mga tao sa kalibutan, wa gyud pareha sa imong DNA. Wa gyud pareha sa imo. May kaanggid-anggid, pero di gyud na pareha sa imo. Bisan gani og kaluha, mayon na to nga daw pareha gyud sila, pero di na sila pareha. Kay wa gyud duha ka tawo nga magpareha ning kalibutan. Kung magpakaroon ingnon kita nga pareha sa uban, mura lang imong gisayang ang imong kaugalingon. Kaya di ko pwede nga mahimo kang pareha sa uban. So dapat atong tan-awon ang atong kaugalingon sama sa pagtan-aw sa Ginoo kanato. Di kita mo tan-aw nga mapareho kita sa uban. Unta mo pareha ko ni Mr. So-and-so o ni Mr. X o ni Mr. Y. Di na ba itabo. So unsa man ang kamatuoran? Mao ni ang kamatuoran sa atong true identity, biblical truth, okay? Una, kung ikaw nakadawat ni Ginoong Kristo Ginoo manluluwas, you are a new creation, bag-o ka nga tinuga.
Dili ka lang nga gipintahan murabag kung balay pa nga nalagnas ng pinturahan daw para mabago og itsura. Dili kay ngunana. Di lang kita gipinturahan sa gawas kundi na bago kita gikan sa sulod. Bago gyud kita nga tinuga. Ingon ni Pablo sa 2 Corinto 5:17, si bisan kinsa nga naa kang Kristo, bag-o na, wala nang iyang daan nga pagkatao kay bag-o na siya. New creation ka na. Bag-o na ka pang nauna, bag-o na ka pang handom, bag-o ka sa sulod sa imong kasing-kasing. Mauni ang resulta kung si Kristo mao na ang maghahari sa to kasing-kasing. Abi ninyo, dili ang atong ginahimo ang nakadeterminar kung kinsa kita. Kung dili, kung kinsa kita, kay gibag-o kita sa Ginoo, mo na nakadeterminar sa atong paginawi. So, maginawi kita, dili aron dili ang atong paginawi nga maunay nakahatag nato og identity. Kundili ang atong pagkatao na gipakatao kita sa gibag-o kita ni Kristo, mo na nakadetermina sa atong mga paginawi. So our behavior does not determine who we are, but what determines but who you are, kitsa kita sa kay Kristo, determines how we behave. Okay? Di kita magginawi para mauni magdeterminar kung kinsa kita. Kundi gibag-o kita ni Kristo, kinsa na kita, anak kita ni Kristo, bago na kitang tinuga, mao na magginawi kita nga bago na. So bag-uhon gyud ang una ang pagpersona nato, usa kita nga makahimo og mga maayong binuhatan. Mauna gingon ni Pablo sa Galacia 2:20, pamatian niyo maayo. Namatay ako kauban ni Kristo Jesus sa cross. Dili na ako ang nagakinabuhi karon, kundi si Kristo na ang nagakinabuhi kanako. Ug kining kinabuhi nga akong gikinabuhi karon, mao ang resulta sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nagahigugma kanako o nagahalad sa iyang kinabuhi alang kanako. Muning usa sa mga nindot nga kamatuoran nga tumatamdan kung naa kita kay Kristo. Atong identity, dili na ako ang nagakinabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi kanako. Kolosas 3, versikulo 1. Busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo. Nabanhaw, buting nun. Nabanhaw, dili nga mabanhaw, kundi nabanhaw. Buting nun nga. Mo na nitong posisyon. Gibag-o na kita. Nabanhaw, patay, gibuhi. Tingwaan ninyo ang mga butang nga tuwa sa langit, ang dapit di nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. So, tungod kay nabanhaw na kita, gibuhi na kita gikan sa kamatayon, mo nang maghandom kita sa mga langit nun ng mga butang. So, ang atong bag-o nga new creation kita, bago kita nga tinuga, lain pa na, anak kita sa Ginoo. Di lang kita anak sa presidente sa Pilipinas. Di sa Davao, may mga anak ako ni Presidente Duterte. Siyempre, ang mga tao may mga, wow, anak ko presidente. Mao niya ako apelyido. Pero, una-una na to. Ingon sa Juan 1:12, apan si bisan kinsa nga midawat o mituo kaniya kang Kristo, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Dili lang kita anak og presidente, anak og direktor o CEO sa kampanya. Anak kita sa Dios. Manunudli kita sa langit. Makasangpit kita sa atong amahan, Aba, amahan ko. Doon na pa ba'y pinakanindot nga pribilehiyo gawas anak na makatawag kita sa atong Ginoo sa langit nga amahan ko.
Mao nagiingon ni Juan sa 1 Juan 3 bersikulo 2 nga dili gyud nato matukib ang pagigugma sa Dios nga kita gisagup niya nga anak niya. So mauni ang usas sa mga kamatuoran nga dapat mao'y magpabilin sa atong pagkalingon. Bago kita nga gitugan, new creation kita, anak kita sa Dios sa atong pagdawat ni Kristo. Gipasahilo na po kita ug doon na kita ginabuhi ang walay katapusan. Nahimo siguro nga ang mga tao nga nagtan-aw sa imo nga di na nako na sa mapasahilo sa iyang gihimo sa akong anak, gihimo sa akong igsuon, sa iyang kasalanan nga nahimo. Dako kayo ang damage nga iyang gihimo sa among kinabuhi, sa among pamilya. Di na namo siya mapasahilo. Tungluhon na namo siya, pero walay dako nga kasalanan nga di mapasahilo ni Kristo. Ang kawatan nga tupad niya bago gihunusan sa kinabuhi, samtang gilansang si Kristo na duha ka kawatan. Ipasahilo ni Kristo ang usa kay naghinulsol, di ba? So kita karon di na kita hukman sa atong kasalanan kung napasahilo na kita, doon na kita kinabuhi walay katapusan. Basahon ko sa Juan 5:24. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ang tao nga nagatuman sa akong mga pulong o nagatuo sa nagapadala kanako, may kinabuhi nga walay katapusan. Dili na siya silutan tungod kay nakalatas na siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Juan 5:24. Bisan pa sa Colossians 1, bersikulo 13-14, manigingon ni Pablo, giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit o gipahiluna didto sa gingarian sa iyang pinanggang anak. Pinaagi sa iyang anak, gitubos niya kita. Kini nagpasabot nga gipasaylo na niya ang atong mga sala. Wow. Pinasaylo. Ang mga Kristohanon dili mga hingpit, pinasaylo or gipasaylo sa Ginoo. So, usa po dinhi nga gisgutan, nabalhin kita gikan sa gingharian sa kangitngit ngadto sa gingharian sa kahayag. Mao na ang atong estado karon, mao na imong identity. Naa kita sa gingharian sa kahayag. No, anak kita sa Ginoo, bago kita natinuga, ipasaylo kita, doon na kita kinabuhing walay katapusan. Doon na pagyoy gingon din nga, we belong to His kingdom. Naa kita sa iyang gingharian. O sa Colosas 1:20-22, accepted na kita. Colosas 1:20-22. O pinaagi kang Kristo, napasiguli sa Dios mo ni. Napasiguli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat. Sa langit ug dinhi sa yuta. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo sa cross. Kaniadto layo kamo sa Dios ug nahimo niya kamo mga kaaway tungod sa inyong daotang mga una-una ug mga binuhatan. Apan karon napasiguli na kamo sa Dios sa iyang kaugalingong pinaagi sa kamatayon sa tawhanong lawas ni Kristo. Karon madalanan niya kamo sa iyang presensya nga walay sala, hinlo ug walay ikasaway. Wow. Gipasiguli na kita, aprobado na kita, akseptado sa mata sa Ginoo, akseptado na kita. Hindi man ta madawat sa tao usahay, hindi na ta matulon sa pangunaw na sa tao o sa ilang dalaman nga. Ay di na gyud ako na siya ma-accepted o di na ko siya madawat o nga sa iyang pagkatao. Kay akong pagtanaw sa iyan, nubo gyud kay tungod sa iyang ginahimo. So kini nga mga kamatuoran, mauni ang makapalig-on kanato nga magtan-aw kita sa atong true identity. Dili kita magpadaog sa lingla sa yawa sa mga pagpanghaylo sa yawa. So balikan nato si Gideon. Si Gideon gatuo siya nga wa siya nahot inferior. Ako ang pinakanubo. Ang among pamilya pinakanubo sa tribo ni Manase. Ug naa iyang kahadlok nganuman tungod kay ang iyang amahan, atong basahon sa Judges 6 bersikulo 25,
Ang iyang amahan di ay usa sa mga leaders pagsimba sa Diyos-Diyusan. So, naa ang kahadlok niya kay mismo sa iyang pamilya na ng problema. Saan niya pagpatok sa iyang amahan na magsimba ni Baal, ni Astoret sa mga Diyos-Diyusan, sa mga Canaanite, no? Sa mga taga-Kanaan sa naadto nga panahon. So, naiusahay nga maingon anak nga babag sa atong kinabuhi. Ang babag ni Gideon ang iyang amahan. Ang babag niya mao ng pagsimba sa mga Diyos-Diyusan sa iyang panahon nga mao gyud hinungdan nga gihukman sila sa Ginoo. So si Gideon nga dikoy kinsa man ko musupak sa akong ginikanan, sa akong amahan. So nakita niya kini, importante na matanaw nimo sa imong kinabuhi unsa may nakababag sa imo nga ang imo kung tanaw sa imong galingon nubo imo kung tanaw. Unya i-confront ka na sa kamatuoran nga ako gidawat na sa Ginoo. Ako gigugma sa Dios. Ako gipasaylo na sa Dios. Tandaan nato. Juan 8:32. Makabalo kita sa kamatuoran ug ang kamatuoran may makahatag kanato kagawasan. Si Kristo sa dihang nagpuasa siya 40 dias, gigutom siya. Giling na siya sa yawa. Pero gigwardiyahan yun yung kamaturan. Wa siya nagpadala, di ba? Wa siya na nagpadala nga ang nahitabo ka na ako luoy ni kayo diri, gutom na ko kayo. O tinuod no. Pwede man na balinon ko kining bato aron makakaon kog tinapay. Pero wa siya nagpadala sa lingla sa yawa kay bisan una siya sa kaluyahon. Ang iyang kaluyahon dili na maoy nagadikta sa iyang identity. Kundi iyang gi-uphold, no, iyang gituboy ang kamuturan, ang pulong sa Ginoo. So atong nakita nini nga ugto ang kamuturan sa pulong sa Dios. Kung kinsa ikaw, kinsa ako sa atubangan sa Dios, sa atubangan sa mga tao, kung kita nakaila ni Ginoong Kristo, di kita magpalingla sa yawa. Di kita magpadala sa atong mabatian o mga ekspektasyon sa tao. Ang yung patalinghugan, ang pulong sa Ginoo, ang pagtanaw sa Dios kanato. Kay mao ni atong true identity kung kinsa kita kaniya. Katapusan ng bersikulo akong basahon sa Episo Kapitulo 2, bersikulo 10. Ingon diya sa Episo 2:8-9 nga kita giluwas o kita naluwas pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo, ug dili kini sa atong kaugalingon nga binuhatan aron walay usa nga magpasigarbo. Pag-abot na to sa bersikulo 10, gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Actually, kining gihimo kitang gibuhat kita sa Dios. Actually, ang kahulugan na mga maestro, obra maestra kita, masterpieces kita sa tubangan sa Ginoo. Dili ka sayo, you are not a mistake, you are a masterpiece sa Ginoo. That's our identity. Nautunta na kini mo inakapalig-on sa ato na dili kita magpadala sa mga hunghung, mga suggestion sa yawa na mag-inferior o magtanaw sa galingon nga wala kita kwenta kay kita gyud gidisenyo sa Ginoo. Nagakasayop kita pero dili kita sayop. Nagakasala kita pero nagaka-fail kita pero dili kita failure. When in fact, God is rebuilding our lives. No? Gina-rebuild kita sa Ginoo na ang disenyo sa Ginoo may tabo sa atong kinabuhi. Salamat gyud sa Ginoo nga ang pulong sa Dios atong napamatian ug mauni ang gigamit sa barang espiritu nga nagbag-o ang atong handom, nagbag-o atong paglantaw sa kinabuhi ug nag-alaga dito sa Ginoo. So kini mo atong kalipay nga kita nakaalagad sa Dios. Dili kay
nakaangkon ko ani, nakaangkon ko ana, nakaambot ko ini nga mga kalibutanon ng mga handom sa kinabuhi. Kundi nakaila kita sa Dios. Mo na importante sa tanan. Mao na pinaka-best na achievement na to nga nakaila kita sa Dios sa personal nga Ginoo manuluwas. Nautunta ko ikaw nagapamati niya. Nakakaroon niya ang imong pagtuo nga wala gyud higugman ako. Wala gyud naglantaw na ako nga magtamod nga nako nga ako may importansya kay gisalikway ako sa akong ginikanan o sa nagmahal ka nako na ay nagtan-aw kanimo nga importante ka. Kaya kung di ka importante, di siya magpakamatay para kanimo. Importante ka sa kasing-kasing ni Kristo, gani namatay siya para kanimo. Samtang makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo sa cross. Aron kita makaila kaniya. Ilunin mo siya, panginulso sa imong sala. Dawata siya sa imong kasing-kasing, Ginoo manuluwas, o baguhon ang imong kasing-kasing. Kaya ang tanan nga nakaila kay Kristo, bago na natinuga. Ang daan ng kaagina, miabot ng kabaguhan. Magampo kita. Ginoo, salamat sa imong pulong ining adto. Panalangini kini sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa among true identity diha kay Kristo. Nautunta Ginoo nga sama sa imong kay Gideon nga naay kahadlok, imong gikuha iyang kahadlok Ginoo ug imo siyang gigamit na ang imong kabubuton, ang imong plano, nakit-an gyud ang imong himaya Ginoo sa iyang pagbuntog sa mga kaaway sama sa kanamo Ginoo. Ang among handom nga gamiton sa nimo kami. Nga bisan sa mga nakahitabo sa una, imo kaming ayuhon, makahatag kanamo spiritual healing and wholeness para gamiton nimo kami Ginoo para sa imong kahimayaan, para sa pagpalapnag sa imong gingharian. O panalangin kining among mga handom Ginoo nining adto. Kini ang magyampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo maluluwas. Amen.